Bisa pangugas ito sa balay, panglaba, lungag, limpyo. Wa ko ka limpyo ito abay, bisag isa lang. Sige, kung pwede pa lang, alsahon na ko nila ito sa kananan ba? Ya! Hugas sa plato. Hilom ba? Ay, bug. Saba-saba diya ba? Si tirada na to diya bay. Bombay, Tarong bo. Si Ega diya bay. babay. Anak ka nata importante ng istoryahan. Wa man di kay klaro day. Lakaw na lang ko eh. Iso! Maninuod, baga lingkod sa diya. Wa may klaro ka istorya. Lingkod diya no. Nuno. Bukang mo. Storya na ako karon. Mga kaagi na ko sa una ba. Ah, kabalo pa lang ka. Ito sa mate. Mga tao ito. Saludo kay sa kuwa. Tanan mga kuan, unsay mga dula ito ah. Sus. Ako'y varsity ito ah. Samot na ka ng mga suka-sukarap. Gangster kay ko sa una ito ah, bay. Bombay. Kamtuo noon. Sa mga yaga-yaga. Samot na sa kuwan bay, sa Lubalanban. Lado kay ko ito ah. Na! Tungtong o pagnaog pala sa motor. Tanaw na la. Loh, yawon si Dukduk. Luho din na oy. At adto rin na sa tindahan kay tanaw nila si Dukduk mo na bay kailangan kay painit. What? Tagaan di kog panay na na. Cook dayon. Luhod ka na piminti sila sa kuwa ito ah. Wanga ni mo eh. Chungoy. Di mo ka matuo nun. Bisa pangugas ito sa balay, panglaba, lungag, limpyo. Wa ko ka limpyo ito abay, bisag isa lang. Sige. Siya manglaba? Wala jud. Unya pag magkaon na ka. Matik na sila daan oy, magtan-aw og TV duha, mag-anar ako. Nak. Pwede kung pwede pa lang alsahon na ko nila ito sa kananan ba. Sige. Ngapiloy si mo ah. Pakiloy dayon oy. Ano? Di masunod ako. Ana din ako. Lakaw dayon oy. Kana diri ka Oh. kay dito. Buhanga ni mo oy. Sa panglaba. Di ko kalaba ito tor. Nah, inang bakakon. Kanang mga ugas-ugas sa plato, lungag. Sos. Ito tan-ar kog TV ito oy. Di ko lingkuran ako na sila. Ya! Ngano na makadri oh. Bro magagbuang oy. Hugas sa plato. Hilom ba? Ay, bug. Saba-saba diya ba? Musunod ra lagi ko. Bro, makagbuang noon, makapas-apas, makadiri ah, tiguang naman ta. Suko na ba ito sa babay oh. Hilom ba? Bro, makagtarala noon. Maraong, maraong 20. Imo na ng 20. Musunod ra ko idua. Sabaan imo, eh, bro, makagbuang. Ina lagod idua na nagbuhat og assignment. Gila yun. Salamat kong ingon si Papa rin, oh. Unsa man to nimo? Wa ka balo. Wa nga ni mo eh. Manghud ko to. Di ba? Pase na no. Nga na ko kay isog pre. Hindi unsa ba giyon na to si mo? Kuha na ko kanang pinana din siya na. Yo. Kaon na daw ito oh. Hugas sa plato. Hilom ba? Ay bug. Ngapiloy si mo ah. Pakiloy dayon oy. Ano? Di masunod ako. Ana din ako. Lakaw dayon oy. No. Mo na ingon ko sa mua. Brag. Lakaw sa ako pre. Ano man? Buang magkaon daw no. Disog pagayig. Ah sige pre. Asahon na po ta diri ah. Ay. Lala bitang casting no. Okay no. Sunod na pod. Basi mamayat ka pre baka sa ito ka. Buang nga uy. Hapit na po nasakpan bay.